Karong adlaw gisaulog ang Earth Day. Makapadasig ang lain-laing mga efforts aron pagtabang sa kalikupan. Gipanghinaot nga pinaagi niini mas daghan pa ang magpakabana alang sa atong kinaiyahan. Ang report ni Nico Serelo. Sa Dumaguete City, ethical ug sustainable fashion ang gitinguhang mapalambo sa lumago designs. Ang ilang organisasyon nagtabang sa mga residente sa dump site sa Negros, paghatag ug panginabuhian. Ang mga butang nga iglalabay na, gipangitaan og maayong kapahimuslan, labi na mga jewelry ug accessories. Matud sa usa sa nagduma sa grupo nga si Becky Stanbridge, gawa sa tampo sa environment, makatabang sab kini aron dunay kita sa matag adlaw ang mga mamuhatay niini. Samtang sa lungsod sa Konsolasyon, double purpose sab ang tinguha niining laing programa nga gihimo alang sa kalikupan. Ang mga karaan nga water containers gipamintalan o gidisenyuhan aron mamahimong maanindot nga mga plant ug flower pots. Mga sakop sa Pulpugan Gays Association ang nangunay niini. Kalingawan sab kuno nila kini ning panahon sa pandemya. Pabunggahay sila sa disenyo niini. Gawas nga makapanindot o makatabang sa environment, maayong kalingawan o kita sab kini sa ilang mga miyembro. Kani among project mo among gihimuong kalingawan, among saninaan, among butang og headdress, among butang og mga accessories para magwapa. Una namong plano mo lang unuhay may mag-auction sale ba kay mag-gather mi og mga reacts, likes og ganang heart no sa kuan niya kay mura man ni sa mo sa ipa-contest mako silang ingnan so kun kinsa tong pinakataas og kanang likes og kuan mo toy pinakamahal og valor siguro ya mo sa toy makadaog sa inyong version sa Miss Earth. Kompetisyon kini nga gisalmutan sa ubay-ubay nga mga riders. May mangrove planting sab sila nga giorganisar. Katuyuan sa event ang pagpalambo sa awareness sa mga tao sa mga problema sa climate change, air, water ug land pollution. Uban ni Godfrey Relien ug Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.